In the name of Jesus, Espiritu sa dautan, Espiritu sa COVID-19, amo kang gisugo, mahilis ka in Jesus' name. Fill my lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need Maayong adlaw ug maayong buntag mga higala, mga igsuon sa Visayas. Karong adlaw, adlaw tang Martes, usa kini ka mga pag-ampo nga diin atong gibuhat tungod kay dunay concern, dunay mga panglantaw, niya dunay mga pagbati tungod kay nibati naman ta og igsuon. Sa diha mga kaigsuonan nga kauban ta sa mga prayer, kauban ta nga mga Kristohanon, ang gitawag nga Kristohanon mga kaigsuonan katong tao nga nagatahod, nagasugot ngadto sa Ginoo. Dili relihiyon ang Kristohanon kundi tao na siya nagatahod, nagasunod ni tuo sa Ginoo. Nini nga kabuntagon mga kaigsuonan nga subuhanon, ayaw bulag sa Ginoo, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, ayaw pagduha-duha kay hibaluing aduna tay Dios nga nagakontrolar sa tibuok kalibutan. Aduna tay Dios nga naa sa tanang dapit. Ang atong Dios omnipresent, omnipotent, omniscient siya nga Dios. Muna nga dili ka mahadlok nga kung naa ka karon sa dapit sa lockdown, no, naa ka sa dapit nga diin adunay GCQ, importanteng butang nga mosunod lang ta. Tahod lang ta sa gobyerno kay ang gobyerno doon na siya insaktong plano para pod sa kaayuhan sa mga katawhan. Kay ang plano sa gobyerno, ang gobyerno tinukod na sa Dios. Okay, kung ikaw nga tao karon nga nagasunod ni ini nga gobyerno sa Pilipinas, labi na sa ato ang dapit karon sa Sugbo, kung ikaw nagasunod ni ini, sa marasab nga ni sunod ka sa balaod sa Dios. Now nini nga kabuntagon higala igsuon tuguti ko nga maka-share kanimo sa pulong sa Ginoo nga gamay kaayo ra, no? Gamay ra ni kaayo. Pero ako ning giila nga usa ni ka mahinungdanon kaayo nga butang. Nang pulong sa Ginoo dinhi Mateo kapitulo 15 bersikulo 28 nagingon dinhi, og si Jesus mitubag kaniya, babay, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo og niadto gayong gutloa na ayo ang iyang anak. Nga ato may baluan mga kaigsuonan, unsa gisulti dinhi si Jesus gyud ang Ginoo gyud maoy ni sulti ngadto sa babae. Ingon siya, pagkadako sa imong pagsalig. Sa diha di ay nga doon na tayo dakong pagsalig mga kaigsuonan, doon na day milagro, doon na di ay kaayuhan nga mag-aabot. Mo na nga ikaw karon ako kang gidasig, no? Ikaw karon nga naa dinhi nga naglantaw, no, niini nga video, ako kang gidasig. Ayaw pa wala paglaom, ayaw ka balaka. Nganuman, salig sa Dios, salig lang sa Ginoo. Kay ang atong Dios karon ni sulti siya ngadto sa usa ka babae nga pagkadako sa imong pagsalig. Karon dayon matuman, mahitabo ang imong gihangyo. Mausab na nimo karon. Ikaw nga naa din na sa Sugbo, ikaw nga naa diha karon sa Visayas, no? Tanan nga mga friends namo o nako aning group ining amo ang gihimo karon nga prayer. Nito ako igsuon nga dunay gamhanan nga Dios nga naminaw ug maminaw sa atong mga pag-ampo. No, ayaw lang kalimot, no, ayaw kalimot nga gamhanan siya. No, ayaw pagduha-duha. No, ayaw pagduha-duha kay ang taong magduha-duhaon gipakasama niya nga lusa. Dili maka-perform siya og iyang kaugalingon nganuman kay asa siya hanginon adto pud siya padparon sa mga balo, dili siya makapundo. Mao pud na ang taong maduha-duhaon. Una nga punduhi ang Dios, iangkra imong pagtuo ngadto sa Ginoo, dayon hatag og kumpiyansa. Kay ang atong Dios mga kaigsuonan, Dios nga milagroso. So nini nga kabuntagon mao ni ang mga pagdasig mga kaigsuonan nga ang Ginoo di ay mutubag yun, no?
mutubag yun siya. No muna nga nituo ba ka nga mutubag ang Ginoo sa imong prayer? No ang akong advice mga kaigsuonan, muhimo ta og gitawag na to og prayer chain mga kaigsuon. 24/7 na siya o 24 hours, no? Kung naa mo diha na karon sa Sugbo, no, i-advise sa imong mga kaigsuonan nga maghimo mo og mga prayer chain, no? Prayer nga sumpay-sumpay gyud, no? Kada oras adunay pamilya nga moangkon. Amo nang gibuhat dinhi sa Mindanao mga kaigsuonan. Amo nang gibuhat dinhi sa Misamis Occidental. Kay ang Misamis Occidental mga kaigsuonan nag-joining mga pastor, nagkahiusa mga kaigsuonan. No do naman siguro'y nahimo dinhi nga gitawag og positive pero pipila lang maihap ra gyud, no? Maihap ra gyud siya di gani ula pa sa pila-pila nimo ka mga kamot. Mo nay nahitabo mga kaigsuonan tungod kay ang mga pastor dinhi nagkahiusa. Ang tanan nga mga magtuto especially gyud, no? Ang atong church dinhi mga kaigsuonan, ang atong simbahan sa Phildagham Christian Fellowship Incorporated naghimo ni siya og chain prayer 1 month. No, 1 month na mo ni gibuhat mga kaigsuonan. Human sa 1 month na ana pud mi gitawag og another siya nga dili na siya gitawag og chain prayer pero amo siyang gitawag og kanang synchronize, no? Dungan mig ampo alas 8 sa gabi ngadto sa alas 9 dungan tanan mga pamilya sa Phildagham Christian Fellowship mga kaigsuonan. No ayaw lang yung lantawa ha unsay ngalan sa tong reliyon. Tan-awa ako lang ning gimension mga kaigsuonan dili ni pagpasigarbo ani kundi ako ning gimension kamo ni ang giguide pod sa Ginoo karon. Kun ato ning buhaton mga kaigsuonan, praise God. Kun imo ning buhaton, praise the Lord. Pero dili gani ka mubuhat ani, wala koy mahimo igsuon. Usa lang ni siya ka mga advice nga gikan sa Ginoo mga kaigsuonan nga makahatag nato ni siya og padugang sa atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Now nini nga kabuntagon mga kaigsuonan, adto ko sa prayer, adto ko sa mga pag-ampo mga kaigsuonan kay mao man ni ang pinaka-aim nako dinhi, mao ni ang pinaka usa ka nganong ako ning gibuhat nga record karon aron ako ning ipaabot diha kaninyo nya nahigugma ko ninyo mga kaigsuonan. No, nahigugma ko sa Ginoo. Wala na ko ni buhata tungod para sa akong kaugalingon kun dili gibuhat no ko ni para sa Ginoo. Tungod kay nahigugma ko nimo igsuon nga subuhanon, dadto na koy mga paryente nga naa din na sa Cebu, do na koy mga membro nga naa sa Cebu pod. No, ako ning prayer, no ako ning buhaton kay nahigugma ko sa Visayas. No, tanan nga party wasa kang partiha karon sa Visayas ginapalangga ka sa Dios. Hinumdumi nga ang COVID-19 gigama rani sa kaaway pero pamaagi ni sa Ginoo ngano tungod kay gusto sa Ginoo nga mudangop ta niya, no? Gusto sa Ginoo nga musalig ta, muduol ta ngadto sa Ginoo. No, mo ni hinungdan mga kaigsuonan. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka sa unsa may mga sitwasyon sa kinabuhi karon. Hinumdumi nga niining orasa ang Dios motubag sa imong prayer. Na ikaw mituo ba nga dunay Dios nga gamhanan, dunay milagroso nga Dios? Kung ikaw nituo karon, ayaw pagduha-duha, dangop sa Ginoo. Dawata si Kristo Jesus nga moy imong Dios, moy imong Ginoo. Himuan siya nga personal nga manluluwas sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Invite ta ang Dios. Ina Ginoo, ako kang hangyoon, musulod ka sa akong kasing-kasing. Ikaw maghari. Gikan karon, ako kang alagaran, ako kang dawaton. Himuon ka na akong Ginoo, Dios nga manluluwas sa akong kinabuhi. Sugod ining oras sa igsuon, muhatag na kag kumpiyansa sa imong kagaling. Ayaw kahadlok mamatay. Ayaw kahadlok kay kitang tanan mamatay. Pero kahadlok kay ang Dios. Ano man, kay doon na siya gahom. Human siya mo patay, doon na siya gahom sa paglaglag sa imong kalag ngadto sa impyerno. Mahadlok ka ana, doon na po siya gahom kapag butang sa imo. Ano man, kay ang tao igsuon duhay padulngan, langit ug impyerno. Ang padulngan sa taong nituos Ginoo, langit. Kung di ka mo tuos Ginoo, impyerno. Kung nagduha-duha ka, kung doon na kay komento, doon na kay negatibong huna-huna igsuon ani nga prayer, pasaylo ata, no? Pasayloon ka sa Ginoo. Hallelujah. Magampo ta igsuon. Mga itog pasaylo sa Ginoo. Kay mo ni ang tumbuhaton. Budangop lang ka sa Ginoo. Ingon ang 1 Chronicles mga kaigsuon, 7:14. Budangop lang ka sa Ginoo. Biya sa ilang mga sal. Maminaw siya. Gikan sa langit mo ablis siya sa panalangin. Moayo siya sa imong naso. Moayo siya sa dapit nga din asa. Okay? Maora ni atong buhaton. Budangop tas Ginoo. Okay, magampo ta. Amahan nga langit no. Gamhanan ka. Ni ako karon Ginoong Dios. Dili ko hingpit. Apan imo kong gihingpit tungod kay imo kong ipakamatyan dito sa krus. Imo nang gipasaylo ang akong mga sala. Pasayloa pod mi Ginoong Dios sa pulong sa buhat una-una. Dunay mga tao karon Ginoong Dios nga nga problema og nabalaka. Nahadlok. Apan Ginoong Dios tungod kay ikaw nagpasalig man. Nasa diha nga amo kang tawgon, ikaw motuba. Magapakita kag dagko og kahibulungang mga butang, milagrong butang nga wala namo mahibalo. Jeremias kapitulo 33 bersikulo 3. Salamat ining oras sa karon, amahan nga langit nun, nga ikaw manalinghog sa among mga pag-ampo. Imong giablihan karon ang langit. Imong buksan kini ug imong himuon og tulay. Ginoong Dios nining oras sa akong gisugo ang imong kalibuang anghel. Tungod kay imo kong gitagaan sa katungod otoridad. Nga diin akong i-release karon ang
mga pag-ampo ngadto sa mga katawhan nga naa sa Cebu City o uban pang mga barangay sa Sugbo. Mga Cebuano, mudangop sila diha nimo og ilang ipaubos ang ilang kaugalingon. Mubiya sila sa ilang mga sala og ikaw nga Dios manalinghog karon ining orasa. Salamat Lord Jesus nga imo nang gisugo ang imong kalibuang anghel sa pagproteher ngadto sa mga katawhan nga mga Sugbohanon. Bisan pa Ginoong Dios, panalangin ang mga pastor, ang mga tao karon nga naa didto, panalangin ang ilang kinabuhi. Gaire sila sa mga maayong butang, gaire sila sa tanang step sa ilang mga tiil. Tabangi sila Ginoo sa ilang mga desisyon nga dili sila mahadlok ug dili sila mabalaka. Yang ining oras sa Ginoo, akong dad-on diha kanimo karon kining mga barangay Ginoo gina-report karon Ginoong Dios nga present day ni adtong miaging adlaw June 12 nga adunay 35 ka barangay Ginoo nga nahimo kining na lockdown. Ginoong Dios, among gipadangat diha nimo dili manamo mahinganlan ang tanang barangay karon. Apan Ginoong Dios, amo ning giklaim nga ikaw nakakita ug nakahibalo sa tanang barangay nga sakop niining Cebu City o bisan pa sa uban pang mga dapit Ginoo sa Cebu. Salamat Ginoong Dios nga niini nga kabuntagon ikaw magaluwas, magaproteksyon, magapanalangin sa mga barangay karon dinhi sa barangay Apas, Basak sa Nicolas, Basak Pardo, Ginoo sa BGMP, sa Bulos, sa Buhisan, sa Bulacau, Calamba, Kamputhaw, Kapitul, Kugon Pardo, Dulho, Ermita, Guadalupe, Hipodromo, Inawayan, Talunusan. Ginoo, salamat nga diin ikaw nga Dios karon manalinghog ka Ginoo sa among mga pag-ampo sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Hesus ngadto sa Labangon, Lahog, Loriga, Mabulo, Mambaling, Pahina Sentral, Parian, Pasel, Ulang Bato, Punta, Kiot, Sambag, Usawang. Ginoong Dios, magapadangat ikaw sa imong gahom ngadto sa mga katawhan Ginoo sa panagdait Cebu. Lord, salamat sa Mabulo, mga katawhan Ginoong Dios nga naa karon sa Upon, naa karon sa Lapu-Lapu. Ginoong Dios, ako nagaampo amahan nga langit nun nga diin ang imong gahom, ang imong milagro magaabot ngadto sa ilang kinabuhi. Salamat Lord Jesus Christ of Nazareth. Among gi-rebuke, among gi-cast out in the name of Jesus. Espiritu sa dautan, espiritu sa COVID-19, amo kang gisugo, mahilis ka in Jesus name. Walay tao nga mamatay pinaagi ining COVID-19. Walay Kristohanon, walay mga tao nga nagatuo kanimo nga maigo nining COVID-19. Lord, salamat Ginoong Dios nga ikaw nagasilyo karon, nagadawat karon sa among mga pag-ampo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw gamhanan, buhi nga Dios nga among gialagaran. Dios ka ni Abraham, Dios ka ni Jacob, og Dios kanamo Ginoo. Salamat Lord Jesus nga niining orasa ikaw nga Dios nagatubag na sa among mga pag-ampo nga kini madawat karon ngadto sa mga katawhan bisan pa sa mga pamilya karon nga nasakop niining among prayer worship. Lord, salamat Lord Jesus. Akong i-release karon dawata ang gahom sa Dios ug ang kaayuhan, ang kagawasan ug ang kalipay imong masinatian. Hinumdumi nga ang Dios nga niining orasa manalinghog sa atong mga pag-ampo. Higala igsuon ang Dios magapanalangin kanimo. God bless. Panalanginan ka sa Dios, tabangan ka sa Dios, ubanan ka sa Dios, iyahan ka sa Dios, tabunan ka sa pako sa Dios, protektaran ka sa Dios. Salamat kayo, gamhanan nga Dios, niining orasa. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Ginoo, dili mabayaw ang among kaugalingon, dili madayig ang among kaugalingon. Ang imo lamang ngalan, ang imo ngalan Jesus Christ, ang imo ngalan nga mo'y nagpakamatay dito sa cross 2,000 years ago. Mao'y matuboy, mao'y madayig, ug mao'y among simbahon. Walay lain nga among halaran sa among kinabuhi, ang imo lamang ngalan. Walay ngalan aning kalibutan nga among madayig, kundili ang imong ngalan Jesus Christ. Mao'y among simbahon sa tibuok namong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless igsoon.